ato nga tagad og pagtagad ni ining panahon na mga kaigsunan. Ato nga tagad og pagtagad kining baguhay pa lamang nagkapakurat mga kaigsunan dito na sa may dakbayan sa Butuan City mga higala at gumika na ni ining inosinting babae mga higala ang giya panamastamasan pagngilngig ayo. Ngilngig ayo mo nang kita nga mga katauhan ay alam na sa mga kababayan nga puron kayo sa kinibitaw nga pagpangabuso, sexual nga pagpangabuso, kinahanglan yun nga kamo nga mga ginikanan dia inyo yung mga pahimangnuan, bantayan gid ninyo inyong mga anak labi na kay karon ting eskwela, pagpanguli sa panahon sa kagabion mga kaigsunan. So rampant kaayo, gumika na ni ining nga mga kaigsunan usab nato nga adunay kining sakit sa ero ba. Mo hinungdan nga daghanin tawo nato nga mga kababayan ang maabuso. Gumikan kay kung motokar makaigsunan, kining sakit sa ero, bisam kinsa na lang ang ilang hilabtan. Gani base kini sa tong nadawat nga report mga kaigsunan, halos sa dili pa makatarong og istorya. Kini base kini sa pag-imbestiga sa mga kapulisan mga higala dito na sa may Butuan City. Dili pa makatarong istorya. Siren ka nga baguhay pa lamang grabe nga trauma makaigsunan ang kinibitaw nga naangkon sa maong kining dalaga estudyante ni 19 anyos nga dalaga human nga gipanamastamasan may gala sa usa ka habal-habal driver. Sa diya nagpahatod siya sa ilang Pinoy-anan makaigsunan dito na sa dakbayan sa Butuan pagkangilngig gayo mo nang hangyo ginato sa ato nga mga kadalagahan diya mga kaubayan. Kung magsakay manggali mo o sakay na ilabi na kung gabi na pilion gyud ninyo kato nga mga driver nga inyong kaila. Nasa Iran nga bidangop sa barangay hall dito na sa may barangay Pinamangkulan, dakbayan sa Butuan nga biktima nga gitago lang sa pangalan nga Inday. Residente kini sa may barangay Pagatpatan, Butuan City. Humada matud pa siya nga giabusuhan sa driver nga gisakyan niya nga habal-habal. Kagabi ini naitabo mga higala. Kagabi ini nga nahitabo kining nga maong report may gala panghitabo dito na sa may dakbayan sa Butuan mo nang binantayon gyud para na sa atong nga mga kababayan. Gagani pa man na sa Iran nga gikaingon makaisuran nga dito sila sa iyang mga barkada dito na sa may lungsod sa may Buena Vista. Gikan din sa may Buena Vista. Barkada sa lungsod sa Buena Vista. May bisita din siya, giuban din sa iyang barkada sa lungsod sa Buena Vista, Agusan del Norte. Kung gadiin, nagbuwag-buwag sila. Rason nga misakay siya sa habal-habal. Nga nakaparada matud pa sa crossing sa may town proper. Paggaloy kayo. Nagkabulag-bulag in town. Kaya sa Buena Vista mga higala, hapit na po lagi ang piyesta diya. So adunay mga kalihukan mga kaigsunan posible may dalikat ni sila dito, nagsuri-suroy unya nagkabulag-bulag gabi na kayo. So misakay na lang siya aron nga makapauli siya, misakay na lang siya og kining motor single may higala ilabi na kining habal-habal mga kaigsunan. Gani pa man, base kini sa pamahayag sa mong dalaga inay ihatod siya sa ilang panimalay, gidala matud pa siya sa suspek sa usa ka payag dapit sa may National Irrigation Administration kon niya mga kaigsunan. Diyan na sa may bangkasi siguro ni dapit sa may Pinamangkulan. Pastilan kini nga Pinamangkulan mga kaigsunan hastang ngiuba ka na diya. Ngiob ngit-ngit ka na diya.
Grabe po ning nga lugar dapat usa ni sa hatagan og pagtagad sa mga lokal nga panggamahanan sa Butuan, kining nga mga barangay nga hastang ngiob kay Megala na walay gatikaw-tikaw mga lagyo mga balay diya sa may pinamangkulan sudunon kayo. So ang naitabo mga kaigsunan, ang naitabo gidala matud pa siya sa payag dapit sa may National Irrigation Administration kun niya may gala sa may kanal nga bahin diya na sa may barangay pinamangkulan og gibaharan nga rason nga nakuha nini ang iyang pagkababae. O gani pa man dali madod pa nga misibat ang suspek nga nagsuot og color pula ang t-shirt ingon man itom nga maong short pants dayo nga bit-bit sa iyang iPhone 7. So mo ni karon og gani base kini sa iyang nadumduman diklats ang color itom nga motor single sa suspetsado nga adunay lead light nga color blue sa ilawom nga bahin nga paday nang gipadubayan karon sa kapulisan sa may Butuan City Police Station 3. So hinaut unta nga masakpan kini nga nasampit nga suspect aron nga wala na kining mabiktima paminiini kay ani mga gala basta gani lalaki gani nga adunay sakit sa iro mga kaigsunan gamay binta niya na delikado kayo. So may nalang gani kay ang maong nga biktima wala gikutluan sa iyang kinabuhi, pastilan ba swerte gyapon sa mga biktima although nagmalampuson ang maong suspect mga kaigsunan sa pagkuha sa iyang pagkababae, pero at least dili pareha sa uban nga kuhaan sa hinulumang kinabuhi. So swerte gyapon ang maong nga babae og ginatunta ang mga kapulisan na Buena Vista kay kini mga gala base kini sa pamayag sa maong nga biktima nga ang iyang gisakyan nga motorsingle gikan sa lungsod sa Buena Vista, Agusan del Norte. So may lagan na ay mga CCTV mga gala nga nakakita gyud kay dali ra man kaya mataga kanto may gala kung nga moagi lang ka sa National Highway adunay mga CCTV diya mga kaigsunan nga makakuha maka-video kung kinsa ang kining motorsingle service baka nga sakyan miagi sa maong lugar